trabaho sa congressman, dili ang deputy speaker. Of course, ang pagpanday ng yun unta o balaod. Tuguti ko makausa. I mentioned this, for 1, for 2, for 3 ang pagkuhat sa balaod. Let's start by, una, we file the bill. Second, muagi siya of first reading sa plenary. Muadto din siya, kanabitaw siyang impeachment karon. Ano na yung muagi sa rules? Gikan sa plenary, ilabay din na dito sa committee, muagi sa committee sa rules. Ang rules din magpili kung asa haom. Pariyaan kung ang isgutanan bahin sa katalagman, dili man pwedeng ihatag dito na to sa committee ba sa pangbuhis, ilan ang pilion. After pag-forward sa committee, wato din na sa second reading. Pag-abot sa second reading, ayan dayon, ubalik sa plenary for third and final reading. O pariha ang proseso ana sa Senado first, second, and third reading. Unsa ka sayon, magbuhat og balaod. Unsa ka sayon? Sayon kayo? Kongreso? Sayon kayo. Kini lang, sample. Kuyamis. Declaration lang sa Cuyamos Festival sa Misamis Oriental. Timeline na, paspason na ko kayo. First, nag-file ka September 8 sa Cuyamis. House Bill 4613, nabasa sa plenaryo September 13, 2022. Na-endorse sa second reading Oktubre na sa 2022. Nabasa siya second reading, Disyembre na 2022. Na-approve siya sa Disyembre 2022. Third reading na dayon sa 2023. Kongreso pa lang isa na katuig. Okay. Gitransmit dayon sa Senate, Senado. Guwagi first, second, third reading. January 24, 2023, na-submit sa Senado. Nag-agig first reading, Pebrero na sa tuig 2023. May gani na-approve siya Pebrero 14 ni 23 sa 2025. Na-approve sa third reading June 3. Paghuman na transmit na sa opisina sa Presidente o 2025, dayon ayak pa siya na imong Akta Republika 12275. Tanawa gani, deklarasyon lang sa Cuyamis. Tulong ka tuig. Deklarasyon lang sa Cuyamis. Tulong na ka tuig. Ayak pa ka o ang balaod nun buhaton nagahisgot og buhis, pagwarta nga kitaon sa gobyerno o baka pagtaas o pag-ubos sa balay nun, mas taas nga prosesong agian. Dili tiaw muna kung kining inyong kantago tagnipa Mayor Lignes, tubig nga festival ninyo Mayor Dennis. Kung gusto ninyo matagaan ang deklarasyon, official festival, we have to start as early as possible. Kay tulong ka tuig deklarasyon. That's a local bill lang mga isuon.